Hello mga ka-listeners, mayong palis no, ang oras 1:28 ug ang pizza karon itong sumbayo no sa pizza haron January 26, 2026 mga ka-listeners. Ug na pasensya kayo kay wata kasumpay dayon no kay nautdan tagload mga ka-listeners. Nautdan ko di day kita. Naana jud ko nang taba. Not the load mga ka-listeners nya karon balik ta. Ang unang comment kaning basahon ako kang Charlie Bordan mga ka-listeners. YouTube dul kaso 32 episode lang ang Hacienda Esmeralda na ano na siya sa YouTube. Kaning Hacienda Esmeralda nga drama no. Mo lagi. But sa ni pag-arrange ning daghan magkulang akong episode ani good. Amot madabag i-arrange wa o kasuway og arrange aning pod angos ang paminawo ning Hacienda Esmeralda Charlie Bordan para ma-sure nako kung pwede ba mahilot-hilot ra ba kay lisod magudog kanang kuan ini-edit ba sa daghan kay raktaw bitaw mahalata man no. Ako lang subayon og madabag hilot-hilot ni edit ay madara di kuan tingan akong edit no lug di mada jud ngay ko pasensya Charlie Bordan no kay saon kay daghan magkulang akong episode ning drama hagod kining Hacienda Esmeralda. Unya salamat ay sa pagpaminaw Charlie Bordan no, sa mga drama. Si Jocelyn Infante salamat yun kaayo with all ka heart. Si Vincent Estusi salamat sa sumpay dol. Angela Labadia thanks Lord. Charlie Bordan upload sa drama na naguluhan goodbye love. Subayon ako no Charlie Bordan ako sang subayon ni imong mga request no kay suron sa nako ba madara maghilot-hilot og edit pa kay compile kay kulangan mo gud. Wala i-try no. Pero na ako yung mga ending aning dramahan mga request na ko yung mga katapusang sumpay. Ang paghilot-hilot lang sa pag-edit ani. Kinahanglan yung masakto arrange bagay para di pod sa puto ng uban ba nga sa man dramahan ka lukso-lukso naman nga naglukso baki naman yung episode may gidangat no masabanta no i-try lang ako og arrange no madabag yung hilot-hilot ng dramahan madaw ining ulan madungog ba ka-listeners nga ulan ka-listeners no? Sige lang kay madungog man tatong tingog ani kay namtay mic gigambit ito niagi nalipat to kay wala ko masuot ang mic maot na nung resulta sa audio. Arang-arang may naanat ang dool kay bisan og banha palibot makuha gyapon ang tingog bagtarong no? Madunggan gyapon niyo klaro tungod sa mic no na nasa to ang dughan. Unya si Dinim Oriendo sus uy bikil man dayon is gugma pastilan apil mga anak madamay pa kun dili makamove on ang hingtongdan mao gyud sa katawag si Jenny Morindo no sa goodbye love no mihabo-habo na usab no ng murag kuan ba kanang agilang pas ba sa masig kag ginikanan ba ning takod sa mga anak dumot ba yan no payita wa ka move on nang nangita jud paagi nga mangitag bikil no nana gyud na ka-listeners no move on na lang gyud no aron madali mo na yung move on ngano mo sa pag move on nga move on naman kung daan pa move on pa jud ko nimo move on lang gyud no kung mo na yun nga maglisod og move on kay mubo na kung sa daan kumidya ra ka-listeners no move on lang gyud aron di dugay ng panahon na grabe na pud grabe ngani tinuod kanang gidala gyapon babsag na naidaran na mura maglikay sa kaliwat atong iyang kuan ka rival para kuan lagi nga na naadyo lang paghambin sa pagdumot pa pero tanggalo na lang na kay kuan di man ka magmalipayon na no mulikay-likay ka ng tuhan na di magsugat oray mo mana di mo nagingon na itong panahon sa linog nga grabe good wa sila tinggan na
nagsuon sila ba, waiting ganay sila kanang pila na ka years na, nanigulang na lang ba. Diyan lang ang ilang balay at bangra ang kalsada rin nagulang sa na diri ang balay diya na mutabok sa kalsada balay sa iyang igsuon. Diwali man siya pare no. Wa sila tinggan na yun pila na ka years natigulang na lang. Diyan ilang bay at bangra kalsada rin nagulang ba. Sus paglinog 2013. Lumbaan ay gawas dagan silang do taliwas kasada nagakos. napoy maayo nga resulta tong linog sa una. Daghang napoy mga relasyon nga dugay nang tang naputol, nasumpay balik ba no. Tungod sa katalagman ba nagkauli mga kalisinas no. Ana. Mga dili gyud tanan hitabo murag kuan makaingon ka nga maot yun ba dautan nada po good effect mga kalisinas no. Ato lang ning isulti no kay kuan wala man pong matandi-tandi na to ning mga kaagihan ning dramaha ba nga ga kuan ba na pag kasilag, pagdumot, kaligot-got, grabe no. Salamat din ni Brindo na nataas na akong istorya niya. Sa photo na po niya to mga kuanan mga listeners kining labi na ning mga bashers nga kuan nagsigig reklamo no. Una nga ang ubang comment ako na lang basahon ni guman sa drama niya. Sa di ganahan balikon ako sa di ganahan sa vlog ditso na mos drama din mindset ba no. Man tayo initiative posible budita ka no na no. Antos mo gikuaning. Di man ko ganahan ani ditso. Ana raw na kan listeners no kanang imuha na ng initiative ano. Hindi kay mangaway pas comment section no. Away-awayon pa tanya. Galaban na itong ulo daan tiwasan pa yung awayon ta ng mga masuko kay ngano ko nung sige tag yaw-yaw pakita mo gani nagpakita ko sa una di man ko tigpakita kung kisa ba to nakaabot sa una pero meron akong upload drama di ko pakita sa video nako ditso na gito sutoy-sutoy sa una kinsa tong mga nakaabot pa ditso na mabitong daghan kay ganahan kay tag-as ang drama niya ditso na ba sa una tong ako pero saon taman lagi nga na may role ang YouTube mo na nag-effort na lang gito ipakita ning vlog bisag di ko ta maayo manabi ulaw sad kaayo no kay ultimo ra gutan niya atong background yano lang atong sanina balik-balik lang pero kamot gi ko pakita niyo balag maulaw na ta ba ang uban ani sa photo na yun na nanapod yan nanapod tambi si yaw-yaw na ibas na tan mga kalisinas no mga sabta lang ninyo no kay mao man itong bag-o man update sa YouTube taw-taon na ganina so pag-update sa YouTube atong time ning pakita na ko sa vlog kay para makita sa YouTube nga nag-effort pud ko ba dili kay ditso lang no yan na makita na ko ninyo akong gibasa ning mga comment para di pud ma-snab ano isnabiro hilasa kay ba isnabiro kay ba kisa gopuha ba may nganaan ang tagsamot ang mga snab ta mga listeners ba grabe may mga snab ay puro sige ko puha tawhan na nga na listeners ba komedya na listeners muna nga hinauto ta di masuko ni uban no nga biya to natay vlog basta di ganahan dito sa drama okay unya na lang ako tiusog basa mga listeners kung mas drama kay taas man ang mga comment na tigo man kay pila ka adlaw ta ka-upload upat na sila no mga to ka-listeners nitabulangan paminawan ninyo ang part nalimot ko sana man to isa ka-listeners na nawa akong kuan memory adara so kuan na dadaron part 14 ata ka-listeners no sa drama ita maglangan mga ka-listeners paminawan niyo ang part 14 sa Ako Imo Bang Higugmaon. Sabi nila walang araw darating ang Nangayog sign si Pamela gikan sa kahitasan aron makadesisyon siya para sa iyang kaugalingon. White Rose ang iyang gipangayo. Unya, may mihatag kaniyag White Rose ug sa iyang paglingi si Henry ang mihatag. Pero wa niya tug-ani si Henry sa iyang gipangayo na sign.
Malipayong gitug-ana ni Pamela ang Madre Superior sa nahitabo sa gipangayo niyang sahi. Unya, si Aldo sa laing bahay, naingon og hulmigasan kung makadungog og doorbell. Maoy iyang gikahadlukan nga dunay pulis nga muadto sa ila. Unya, didto sa opisina ni Attorney Sacramento, may nanuktok sa pultahan. Niya ang laing sumpay ning atong sugilan. Ako, imo higugmaon? Di ba sa'kin, di ka sasaktan mula noon. Come in. Oh, Pamela. Niya ka? Mahimong makasod, attorney? Of course, of course. Come in. Thank you, attorney. Nalipay kayo kung mianhi ka, Pamela. Nakonsensya ko, attorney. Dili angay masilutan ang tao nga waysa. Huwagid kay angay ang kahadlukan. Kaya ang tinuod ramang yun mao'y imong isulti sa korte. Maunay nakapaisog nako sa pag-atubang sa korte, attorney. Bisag unsaon tagbalibali sa pagpangutana sa abogado sa pikas. Dili ta maratol. Kay tinuod man ang tanan ko itubag nila. Ikaw ra gyud mao'y akong gipaabot, Pamela. Aron ipaniguro ko ni Henry nga mudaog siya sa kaso batok ni Aldo. Gaw, good news. Ha? Unsa man ang good news ko? Nanawag si Attorney Sacramento bago pa lang gyud. May adto sa iyang opisina si Day Pamela. Og misugot na nga mamahimong witness sa imong kaso batok ni Aldo. Migaw sa des pamilyas kumpinto. Tingali, kay mi adto man siya sa law office ni Attorney Sacramento. Uy, naunsa ka uy, mikalit magkatindog. Muadto ko sa pamilya gaw. Thank you, Lord. Thank you nga. Migawas na gyud sa kumpinto. Tawga una si Day Pamela, uy, tingali guwa siya sa ila. Ha? Asam des siya. Tingali may balik sa kumbento. Ayaw, gaw. Tawga lagi una si Day Pamela. Mayon ang maniguro ka nga inigtawag nimo, mutubag yun siya. Sige gaw. Ako ulit siyang tawagon. Tingalig nakita na si Pamela. Ha? Wa naman kasamuka ni Henry. O wa sa mga polis nga may anhi din he. Tungod ni Ana, nagtuo ka nga nakita na sa pamilya? Oh my goodness! Mama! You are weak! Oh, Gamitin ang utak mo! so gamitin. Gamitin mong utak mo, utak, brain! Pag-sure di ay. Ha? Unsa? O sa'yo mong kalibutan? Nga strategy lang kini sa inutil, nga dili na ko sa mukon. Ma, mahimong gipanidaan ako sa inutil. Ay, ambot lang. Imo ng problema. Masa? Huh? Abi ka may umaabot ka namang kwarta? Ako na'y bahalas kong problema? Di na mahimoy! Unsa dili mahimo? Kung mapriso ko, apilsad ka. Uy, hala no. Mga mong kagyod. Lakaw ko eh. Ako kuha na kong motor. May pa. Magbuwag-buwag sa tagpanagsaoy. Kay tingalig magkailis ang atong naong. Masa? Ang akong cellphone. Kitsa man kaning nanawag. Manawag unta kong Henrietta. Oh, uy, si Henry man din ang nanawag. Friend, Friend, hain ka magkaroon. di ako sa amo. May mong muanha ko. Manawag unta ko nimo. Tinuod. Tinuod lagi. Makikpangato unta ko nimo sa simbahan. Dito gud sa kumbento. Sige. Anhaon ka na ako. Nagilis na ko, friend. Businahi lang ko kay manaog ko dayon. Gaw, tuag na sa pamilya sa ila. Ug nagpaabot siya ako kay mamalik mi sa simbahan dito sa kumbinto.
Panagmao na gini ang imong gipaabot ka. Ha? Ngaon sa? Nga imo na siyang maangkon. O, mao ka gaw? May pauli na gud siya. O niya lang ta magsulti ka. Nag-ilis na ra ba siya? Sige, kaw. Ato adayon ang akong amiga. Pagbantay sa imong lakaw, ha? Tingalig may mga pulis nga nagatang nimo. Ay, sas, ayaw ko kung hadlo ka, ma. Panawag na lang unya kung magkinaunsa. Doon na ka na may number nako. Muhapit ko silang Pamela. Magunsa pa man ka dito? Maglisod-lisod ka lang yun sa imong kinabuhi, Aldo. Gipablater naman ka sa imong ginikanan ang wa pagpauli ni Pamela. Akong sultihan ang mga ginikanan ni Pamela. Ngawa ko'y labot sa nahitabo silang anak. Nara, sige. Pagtuman yun sa imong gusto. Wa na ba kay kwarta, ha? Aron ilukat ni mo? Kano siya lang may pauli? Ganiha lang yun. Nga nung ka man pahibaw nga pauli ka na. Gusto kong masurpresa mong tanan. Na-surpresa gid my friend. O misamot ang among kasurpresa sa dihang nanawag si Atty. Sacramento nga miadto kada siyang opisina. May diretso ko sa iyang law office, friend. Aron dili mausab ang akong huna-huna. Imo kong tabangan? Tabangan. Kay wa man kaysa. Gusto lang ko nimong protektahan, dili ba? Tuod sab kay nahigugma ko nimo. Hoy, maoy ati man na ang pag-drive ni mo, uy. Basta kauban ko ikaw. Dili ko tugtan ang disgrasya nga mohamok na to. Hapit na ta maabot sa simbahan. Uy, boss, niyam lagi ka. Kaya na nga akong motor. Wa na. Usay wala. Ida sa usa sa imong private army, boss. Ida ko ito ibaligya. Manibal! Nganong ilang magida nga akong motor? Wa sila'y katungod nga bubaligya sa akong motor. Imo mo sa gumigibiyaan, boss. Gago ka ba? May nadungog ko nga sirina sa polis, hinungdan nga misibat ko. Nasok ko imong private army, boss ay. Motong gidaan ng motor. Ilalagay ko nung ibaligya. Ay, bisa mga kwarta ko. Ako sila pangitaon. Nganong ilang manghilabtan ang akong motor? Importante kay na akong motor. Nganong wa masaka makapugong nila? Isulpungan, boss ay. Kadaghan nila. Sukor kasi sila, boss. Kung akong pugan, na, kuha ko kilaw na to. Mga naong og sapi. Naong og kwarta. Kinahanglan ako sila makitan. Dili ko ikaw nakitang nagluhod. Dinisab ko ni mo tagai ining White Rose. Ang ako nang hinatag nimo, di ba? Oh, friend. Ako ning giampingan. Aron dili dayon malaya. Salamat kay mo nang giampingan. Nahibaw ka ba? Nga sawa pa ka mo abot. Nangayo kog sign sa tuwa sa langit nga. Kung dunay White Rose nga ako makita niya higayon na. Mugawas ko sa kumbento. Og ako nang hatagan og kagawasan ng akong pagpati. Tinuod. Ikaw pa gid ang mihatag na kog White Rose. Usa ributi pasabot na friend. Nga alang kita sa usa-usa. Kaya sila nagunahon ako pagpaingon din he. Doon ay naghunghong na ako. Nga magdagros. Ug murag doon na pag nagtultul ako nga. Puniton ko ang White Rose. Gusto kong musingkit sa kahinangop. Sa kalipay sa diyan nakita ko ang White Rose. Ug ikaw pa gid ang mihatag. Friend, Pangutan ako balik. Sa imong gipangutanan ako sa dihang imo kong gida sa asyenda. kadong ako imo bang higugmaon? With all my heart, friend.
Sa tibuok kong kasing-kasing, andam ko ng dawaton ang imong gugma. Pamela, Friend, friend. naanad ako musangpit ni mong friend. Murag to ako sa langit kung musangpit ko di mong friend. Sige, sige. Magpalahi ta. Friend na atong tawag ka na eh. Love you so much, friend. Kaniadto pa sa una natong panakita. Dihay pagpati nga wa ko mahisabti. So kaniadto, gusto ko na ikaw makita kanunay, friend. Ingon sa mga nang akong gibati, friend. Sila nakita ko ikaw nga, gikasulti ni ikaw, Barbie. Midali ki kong tuol. Pero mo sa imong pagbiya. Akong gimahayon si agaw, Barbie. Nganong wa ko niya ipaila diha nimo. Pero kalit na ang akong kasing-kasing. Sa dihang kalit kang milikay na ako. Dili na karon, friend. Dili na. Friend. Dili tiyaw kalipay nga akong gibati ni higayon. Dili ka na yun ako buhian. Dili na sad ko magpadaog unsa may itulisok kan ako sa mga tao, friend. Ang importante, nga ikauban ko na ang binuhat nga makahatag ka na akong kalipay. Pero friend, dili una ta magminyo ha. Humanon una na to itong pagtuon, friend. Maunay akong gipaabot. Be, dali, be. Unsaon man ko nimo? Pasandigon ka na ko sa kundugan. Samtang manumpa ko sa labaw magkagagahom, nga unungan ko ikaw, bisag unsay mahitabo. Ingon ini. Bisa mo ko paninguha. Gabantayan ko ikaw. Aron tili ka mailog ka na ko. Ikaw mo ay gipangita sa akong kasing-kasing, friend. Busa mamatay una ko. Una ko mailugi ka di mo. Abi mo. Sa dihang wag yung ka matubag sa akong tawag. O sa tawag di agaw, Barbie. Unya na nawag si Aldo nga nagkapahos na siya. Gusto na lang kong mutyabaw. Kung dili patugod sa kong paninguha nga dili maapektuhan si Papa sa mong bingkil ni Aldo, dili mahitabo nga tugtan ko siyang makaduol mo. Pero karon, dili ko na gyud siya tugtan. Bisag magkahulugan pa sa akong kamatayon. Maunay hinungdan nga imong gibunog si Aldo. Nalimot ko siyang kugalingon. Karon nga gilig-on ko na ang akong desisyon. Dili na mo daog si Aldo. Karon nga ako na ang imong kasing-kasing. Ako ning ampingan. Madisgrasya gud ang gusto mo pasipa ni mo, friend. Ayaw nag-usba ang pagbunog ni Aldo, ha? Ha? Bisag iya kang bunlot-bunloton? Dili makahimo ni anak si Aldo nga rin ako, friend. Ayaw pagtuon niya na, friend. Way kasing-kasing tong tawhana. Ang iya ng kaugalingong kalipay mo iyang ginahuna. Aron dili siya makapanghilabot na ako siyang likayan. Dali, friend. Atong atuon ang Mother Superior din, Dako kag utang buot niya. Ha? Nga naman. Siya may nakakumbensar na ako. Nga dili ko panumbalingon ang laing tao. Ang makalipay ra kuno nako, mo'y hatagan akong importansya. Dali, ato siyang atuon na. Aron ako siyang pasalamatan. Akong hangyoon si Agaw Barbie nga, i-apel sa among foundation kining maong monastery. Tultuloy ko sige po yan itong imang mga gipang recruit. Maadto ka, boss. Akong kaon na akong motor. Kuyaw ng imong pagkabuhaton, boss, ta. Mga bitok atong mga tawhana, boss. Doon mga sungay. O, unsa? Ano na? Suko rin ito niyo, boss. Kaya wa ka magul mo tumas mo saad. Oh, unsa man ako pagtuman sa kung saan, nga wa man sila tumana ang gusto ko mahitabo. Nasabot ko, boss. Kaya mo sa tagal og advance. Kung ang balance, unya na kung magkuha sa pamila. Tay paragon. Adto ka ba laban nila? Dili, boss, ay. Pasabutan lang ka pa. Anong kuyaw kung mamugos ko yung pag-adto dito? Na, si Kwati Batirol ka. Unsa? Ano, boss? Di ko gusto nga may dotong may tabo ni boss. Anong pesidaan ko ni mo, ayaw ng pamugos pagbawi sa motor. Palit lang lain eh. Pila ba imong bahin salin sa motor? Ha? Pila! O,
Bida sa diyo, boss, ay. Hangtod karon, wag mo kay saling ako. Nganong suhito ka man nila? Boss, nahauban sa ko nila, eh. Mamanggani nga, sa imo kong ipapangita og private army, sila dayon akong giduol. Kaya mga testi na ilang mga kaisog. Ang ilang kaitom sa ilang tanlag. Di ba ko patay, boss? Labi pag di mahadlok, mo rape o babae. Unsa? Ano, boss? Usa, nagano ka kwarta, naghinawgon sa iyong motor, eh. Palit lang bago. Nalipay kaayo ko nga. Napalgan mo rakyod ang imong kalibutan, Pamela. Dili day ko magmalinawon, sister. Kung dili ko tumanon ang pinitik sa akong kasing-kasing. Bisag igahin mo pa ang tibuok mong kinabuhi dinhi. Dili ka malipay. Kay wa may kalinaw ang imong huna-huna. Maong ang kanunay mong handumon. Ang kalipay nga at tumulang mapalgi kang Henry. Bililhon kay si Pamilas kung kinabuhi, sister. Ako ka nang nakita, Henry. Gusto na ituod, sister. Ako hayo na ako igagaw nga mao rin nagdumaha sa among kumpanya. Ngagyahinan kining inyong monastery sa among foundation. Nalipay kaayo ko nga nakadungog ni Ana Henry. Daghan na mig matabangan sa mga pinuhat nga gusto gyud nga mo alagad sa labaw natong makakagawom. Pero dili makasapara sa gastuhan din eh. Isaada ko, sister. Nga nagbalik na ko sa kumpanya. Kana may unahon ako sa paghangyo sa kong igagaw. Magpaabot ko, Henry. Kanus ama ng inyong kasal? Oh, dili na mi magminyo, sister, uy. Humanon una na mo ang among pagtuon. Gusto kong mabaslan ko una ang akong mga ginikanan sa ilang paningkamot. Aron ko makatapos akong pagtuon. Sige. Basta kun makahuna-huna mo sa pagpakasal. Sangpitami, aron among iampo ang kalampusan sa inyong mga tingwa. Ang akong silpon. Isa makanina nawag. Numero may nabutang din, eh. Ako baka rin tubagon, no? Pahala na. Akong tubagon. Hello? Tungod kay dugay ko nimong gitubag. May mga pulis nga mudakop nimo. Unsa? Kuyawan ka sa. Ha sa imong kunot. Ang imo ni madam, oy. Uy, madam! Ikaw, Denny? Kinsa man sang cellphone imong gigamit? Baday, ako nino. Ha? Mipalit gyud kog akong cellphone. Aw, makapahimos yung kagpamalit og cellphone, madam. Kaya dako-dako ka magkabili ng Sir Paeng. Og, hala ka, madam. Ay, madam. Kaya nga naman ko. Manawag yun mo si Sir Paeng sa imong cellphone. Hilom di imong ha. Imong. Ha? Ako ning number ha. Anong daig imo ning number, madam? Manawag naman kag mingawon kang Sir Paeng. So? Ang botong ipasabot, madam, kung mingawon ka, kunya ganahan kag ikasulti, dali ra ko nimong matawgan. Gago gyud ka imong da. Ang buot ko ipasabot, nga sa higayon nga ipatawag na mi sa abogado ni Paeng, ihatag dayon ning akong number. Aw, mao ba? Aw. Timan ina oy. Aw, sige, madam. Akong timan-an ang imong number. I-type na sa mo cellphone. Uy, di ko eh. Babasahan pa lang niya sa akong masawa ang imungan. Makuutan ning akong atubangan. Kabaw din na imong asawa. Magsusi kung imo ba siyang gibinlan. Badi ay may kikamdag tago. Ay, Bida ni mo imong. Wa ka ori mauwa mo sulti ana no. Kung niya ka pa sa kung atubangan imong sus ambot tutuan gitingali ka. bitaw, madam. Joke. Hello? Uy, nasuko ka na ko, madam. Nasuko. Aw, kung nasuko ka na ako,
way makahatag sa imong cellphone number ni attorney. Hoy, animal. Oh. Ayaw pag-ingon ana, ha? Ayaw, gid. Kinahanglan ihatag dahil nimo ang akong number nga to nila, ha? Time pagod, madam. Mura na imong tuyo. Oh, mao na. Sus! Wa pa lang ko'y tuyo ni mo animala kang imunga ka. Di, gyud ko manawag ni mo. Ha! Galuod-luod lang ang animal. Gaan na kaayo ang akong huna-huna, friend. Sayag na ang imong panagway, friend. Dili parehas ka ni Adto nga, mong isi ka man tuod, pero mukalit lang kisdom ang imong itsura. Nahasol manggug ko. Misamot kag kagwapa. Sus, imo na sa kong komedyahan da. Medyahan ko. Ano sa laga ko magkomedya ni mo, no? Ihatod niya ako sa boyfriend, ha? Di ka magigpanuroy na ko. Dili ba nga ang ata mag-celebrate tungod kay kita na? Unya na lang ta manuroy, friend. Uy, gikapoy ko. Sandig lang noon sa kuwabaga. Gikapoy ka man ka. Hasulon tagid ka, no? Abi ni mo, friend. Lahi kayo ang akong gibati diha nimo kaysa kang Aldo. Tidungod? Kung musakay gani ko sa motor ni Aldo, magpanaga naman ko gunit niya. Kanang muagbay siya na ako. Ambot pa. Dili lang ako tuyoon nga manindog ang akong balibo. Dili magud siya mo imong love. Tingali. Friend, nakasiguro ko. Ikaw na gyud ang koronahan sa pageant sa atong eskwelahan. Mas excited pa man ka na ako, uy. Of course. Ako go imong escort. Unya. Kung wa magkinahanglan og escort ang mudaog, parehas gud anang Miss Philippines good. Wa man ay escort, dili ba? Okay ra sad ako. Basta nga, kauban gyud ko nimo sa tanang higayon. Animal! Oh, unsa naman sa nahitabo nimo? Nganong wa man ka magmotor? Gidasa kong tao ang akong motor. Mahimo day na. Nganong wa man nimo kuha? Gusto ka man nga inikuha na ako sa motor, mahabilin dito ang akong kinabuhi. Unsa? Nasuko sila nga wa na ko tumana ang akong gisaan nila. Abi maguna ko. Kung madara sila paugat, karon ako na mahinoy gipaugatan? Mao na. Giingnan ka bitaw nako nga dili ka mo kumpiyansa. Bahala na! Si Pamela rin akong gikinahanglan. Unya? Hay Maros Pamela. Bisag asa pa siya mutago, ma. Ako gisang pangitaon. Bisag adto pa siya sa impyerno. Unyag nag-atang sad nimo si Taning. Kisay taning? Satanas God. Bidas ang mama, oy. Ano din naman nakamulaban ako? Hay nimo Aldo. Kinsa may dili may ubos nimo. Nga murag si Pamela ra may importante sa imong kinabuhi. Siya rin makalipay na ako. Nahala! Utong Aldo. Utong sa imong pagpakabuang ni Pamela. Nangandoy kong maangkon siya. Nangandoy kong mahagkan ko niya upakon ang iyang mga lips. Lips di ay. Oh, wala. Unsay wa na? Naunhan ka ng Henry. Ah! Miss, mo ni number ni madam. Labing maayo imong nga doon na kay number na itong babayana. Ako ning ihatag ni Attorney Sacramento aron tawagon siya. Mapriso na sila, miss? Basahan na sila ni Attorney Sacramento sa last will and testament ni Tiyo Paing. Mabahinan ka sila si madam ug bossing, miss? Wa ko masayod ana imong. Di man na sila legal nga heredero. Nganong mabahinan man na sila? Jesus paitag, mailan ning kumpanya no? Anha nagkumot kalbong. Say mo ti kalbong imo. Mangitan lang kog laing trabaho, miss, oy. Lisod kay sila, miss, nga mamahimong amo. Hinugo. Dili makamaong maunahuna sa ilang isikataw. Imong, kung doon naman sila masunod gikan ni Tiyo Paing, nakasiguro ko nga dili kining kumpanya o katumbay nga ilang gipuy-an. Ang asyenda, miss? Labaw pang dili ka to nila maangkon. Sanga na lang daan, asyenda ni Henry. Dili na sila makapanghilabot adto. Maayo noon di ay, miss.
May noon nga gihatagan kag cellphone number atong dadang. Para kuno na kung manawag niya ang abogado. Karon dayon tawgon ko si Attorney Sacramento ug ihatag ang cellphone number ni dadang. Nanawag lang imong buyer? Wa pa man. Dugaya gud. Daambot oy. Sinilanganan sa akong buyer. Nasukod naman unta sa ilang surveyor ang yuta. Pero wa pa ando kung kanustaan niya bayre. Unsao man niyas pagpanawag nimo? Nga wa man nimo tagay sa imong bagong number sa imong cellphone. Ay ako man sa tong gihatagan sa numero sa atong telepono. Sus bida oy. Gusto na ko mapalit og bagong motor. Mao man tinga ning doga ang gibayaran ang yuta. Kinagsige sa diay kag paabot. Sa ato pa nagdagdimalas mao ba ma? Wa ko mosulti nimo ana ha Aldo. Permi lang yung mag-una ang imong huna-huna. Unsao man din ako sa pagsabot be? Hay, Tagayan lang ko kwarta be. Unsa pa may akong kwartahon diri in taon? Oh, nakapalit kag cellphone unya mo ingon kang wa kay kwarta. Swerte ra kay itong pagkapalitan nako Aldo. Nanghagdaw taon ko sa akong mga pitaka. Unya may nakita kong 10,000 pesos. Mao to, gipalit ako dali-dali ang cellphone. Aron dali kong makontak ng atong buyer. Doon na may mga butang din he. May antik paghihapon. Mahimo ni nato ibaligya. Aron doon na tay kwarta. Unsa? Imong ibaligya mga butang din he? Hala, dili ka takagon sa imong papapaing. Kinsabay namatay na niya mo balik pa. Oh, moingon ka lang ana sa. Bisag naglisod na ta. Di ka gyapon mamaligya sa mga butang ni Papa Paeng. Mintras tanto nga do napatay mahikap Aldo. Dili nato hilabtan ang mga butangan ni aning baya. Kung dili ka mo baligya, maako'y baligya. Unsa? Wa na ko'y kwarta. Nagtunga ta sa halin sa yuta. Do na kay 2.5 million. Kadali sa good na hurot. Nya, dili ko to imong kwarta ang gigasto sa imong kasal. Daghan ko gipamalit alang kang pamila. O nya, hae naman ang imong mga pinalit. Ay nalang ko pangutan agad, kalit si bayan ni oy. Nga nung dili man ko mangutana. Nga ako naman hinuoy imong gisigihag pangayo. Wa na ko'y kwarta. Gaw, wa ka gid masayop si mong una. Kamu na ni Day Pamela? Kami na gaw. Gaw, kami na sa kong friend. Uy, ikaw ba? Ibutang ko. Uy, nung isa ulit tawahan na. Sobra lang ko kalipay gaw. Gidungog yun sa tuwa sa langit ang akong mga pagampo. Nga unta, ihatag lang niya nako si Pamela. Ikaw masab yun ang gihikugman ni Day Pamela pa? Natandog lang ang iyang garbo tungod kay imo siyang gilikayan. Nagbahay bitaw ko nako gaw. Pero karon gaw, ako nang labanan ang akong pagbati. Ako nang padalipdan ang among relasyon. Nga dili gubon sa mga taong nagtinguha lang sa akong kalautan. Ang ako lang gikabalakaan kung unsay buhaton ni Aldo. Sa higayon nga masayran nga kamo na ni Pamela. Iya ganing hilabtan si Pamela. Di na ako managana sa pagsilot kaniya. Gaw? Daghan na siyang saha nga rin ako gaw. Sa ilan lang gibuhat ni Papa. Angay unta nga di ko na sila pasaluon. Kalma lang gaw ha. Ayaw gyud gawi ang imong mga kamot sa dugo sa mga dautan. Dili ko mo patay gaw. Pero kinahanglang pailhon ko sab sila silang kasalbahis. Katumbay nga ilang gipuy-an, dili nimo bawion? Kung unsay alang kag Cesar, iyan ni Cesar. Kanus amo sila mapawa ah. Kanus akaw. Ma'am, gisultihan ka na ba ni Pamela? Mahitungod ninyong duha? O Henry, kaming duha si Papa niya. Iyan ang gitug-anan mahitungod sa inyong relasyon. Wa ninyo pugni si Pamela? Nganong amo man siyang pugnan, nga iya man ang kalipay. Ay, nalipay kaayo mi Henry. Nga sa katapusan, napalgan ragyod sa among anak ang hustong lalaki alang niya. Ma'am? Sa dihang iya ming gitug-anan nga iyang gidawat ang gugma ni Aldo, may padayag mis among pagsupak. Nganong misupak man mo ni Aldo, ma'am? Nahibaw na mo siyang kinaiya? Wa mi mahibaw, Henry. Pero sa pagpamay pa lang diin kauban ang imong amahan, naklaro ko ang iyang pagkahambugiro. Mataghigayon nga musulti siya,
Murag yung manlimbawt ang akong balhibo. Kay kun manulti siya, murag way bukog. Murag sayon ragyod kaayo alang niya ang pagpanag-iya sa mga butang nga iyag yung magustuhan. Spoil bangod siya siyang inahan. Si Papa Sab, nga di gusto o gubot. Di na lang mamugos si Mama Dadang aron badlungon si Aldo. Sa buhi pa si Papa, ako mo nagpaubos. Kaya ko gustong hatagan pagproblema si Papa sa umparag bingkel ni Aldo. Gani, sa dihang wa mo to nga si Pamela sa kasal, wa gyud ko makasabot sa akong kaugalingon. Gusto kong malipay kay dili na mabilanggo ang among anak. Sa tao nga wa gyud namo magustuhi. Mahal ko si Pamela, ma'am. Ug nakailagay ko ni Aldo. Hinungdan nga nangiso ko pagtuman sa kong plano. May nalanggari kay suod kong amigo ang anak sa tag-iya sa hotel nga ilang gitsik-inan. Ako siya gipasabot. Nga ako may mo drive sa bridal car. Salamat nga nakahuna-huna ka ni Ana, Henry. Ma'am, isaad ko ninyo. Ampingan ko si Pamela. Higugmaon ko siya sa tibuok kong kinabuhi. Karon nga, kamo naman si Pamela. Naghuna-huna ka basab nga magminyo dayon mong duha. Amo nang tapuso na akong pagtungha, Mama. Ay, kana maoy akong gipaabot gikan nimo, Henry. Ma'am, ipanumpa ko. Itahan ko ang akong kinabuhi alang sa kaluwasan sa iyong anak. Kay siya may gipitik sa akong kasing-kasing. Hatagan ko sa buhustisya kini pagbatiya. Nahigugma ko sa tinun-anay ni Pamela, Ma'am. Dugay lagi mo nagsulti si Mama. Nagiskot mo gumigubat. Unsa? Bitaw, friend. Akong gisaan ni Mama ni mo. Nampingan ko ikaw. Panggaon o mahalon. Sa mas pagmahal ko sa kong kinabuhi. Unsa kay buhaton ni Aldo no kun mahibaw siyang ikaw mo'y akong gitugyanan sa akong kasing-kasing. Kinahanglang mo dawat siya siyang kaparutan, friend. Mudawat ka siya. Basta di ka lang niya pasibadaan, bahala siya siyang kinabuhi. Ikaw mo'y akong ginahuna. Nga naman. Di galing iyakang pasakitan. Kutob sa akong mahimo, friend. Ako siyang likayan. Dili na ko gustong makigsulti niya. Kinahibaw ko nga dili gid siya makasabot. Ambot, giunsa ka na sa padako siyang inahan, oy. Oh, asa man ka? Gusto kang musuroy sa opisina? Maayo ka, ha? Gusto ba ako makikita ni Day Barbie? O dali, mga tuta. Atong pahimuslan mentras wa pa may practice. Sigurado lagi kang mudaog. Wa na. Makaingon na gyud kong masambugiro pagid kang Aldo. Ang tinuod mo siya akong gibasihan. Kung mudaog ko, unya way escort. Unsa may imong bation? Parehas na gihapon, nga bayawon ko sa langit. Kay kauban ko na ikaw sa kong paginusara. Sa akong mga damgo, hangtod na sa akong pagkatao. Di ka na ginako buhian, friend. Uy, Dong! O siya mo nakita, imong? Kita ko gwapa. Ikaw gyud imong. Ni alagay ka gwapa. Ako siyang gidadi na imong. Ako ipagarbo. Huy, ikaw ha? Ay, pinuha to ko siya, oy. Magpabayad baya ko. Unsa may pangayoon nimong bayad, bi? Kiss. Hasta ko, mangayo sab og bayad. Mangayo kag bayad, Brad? Mangayo ko dong, uy. Kinahalang bayra ni Pamela ang nalibat kong pananaw tungod sa iyang kagwapa. Unsa may pangayoon lagi nimo imong? Sa akong friend, kiss ang iyang gipangayo. Ikaw, unsa man? Kuan ka na. Kiss mang kang Dong Henry, no? Usa may imong, Brad? Ay, flying kiss na lang. Ay, kalame. Uy, Aldo, nahibaw ka na. Unsay angan ako mahibawan, ma?
Ang mahitungod nila ni Henry ug Pamela. Kaya nga no, unsa may mahitungod nila? Kanunay nang magkuyog ang duha. Permi na bitaw na sila magkuyog. Bodyguard naman ang inutil ni Pamela. Labaw nas bodyguard si Henry, oy. Unsay buot mong ipasabot ma? Aldo, uyab na sila si Henry ug Pamela. Unsa? Mauna. Nagmata ka lang yung buntag. Mauna. Kwarta naman lang nasa imong huna-huna. Wa na lang ni mo huna-huna unsaon pagbawi ang atong naggasto sa imong kasal. Sige, balik! Oo, ang! Ako masarubuhan ni mo sa imong problema. Kung mapauta niya mo ihatag ang SPA sa buyer, tingalig na bayaran na runta. Wa na problema, oy. Unsa may problema? Unsa may atong mahimo? Kung may adto na sa kumpanya ni Papa ang imong buyer, unya nagsusi kung maupagid to ang iyang pirma. Advance thinking po ni mo, oy. Mara akong gingon. Advance kang mag-isip. Ngano man lagi sa una natong pagbaligya, wa may sabit. Dili parehas o gutok ang tao ba? Hilom! Mao ka gyud. Ako ra gyud na yung pirmi nimo pakasadan. Kinahanglan mahibalik ang SPA. Oh, asa makapaingon? Ma! Bida ini. Bida! Unsa ka kung matinuod ang duda ni Mama? Nga uyab na sila si Henry o Pamela. Dili ko musugot. Dili ko musugot! Salamat gid kaayo nga nakadesisyon ka na. O gusto pa gyud ang imong desisyon. Parehas lang mo nilang papa ug mama da. Hangtod si ate. Sakto ko no ang akong desisyon. Buotan man ang akong igagaw, day. Buotan bitaw. Sipat usahay. Simple ra ba ang yang joke pero ambot ba? Magkatawa magyug ko. Ingon gid na ana ang mahigugma, day. Sukad mi nagkarelasyon si Aldo, day. Wag gyud ko mobatig kahinam kung magkuyog ming duha. Dili ko day maayo day nga manimaos, no? Gusto raman unta na ko patagmon si Henry sa iyang paglikay nako. Dili pa uway ang tanan, day. O karon, nagkatukma gyud ang inyong pagpati sa akong igagaw. Usahay lagi. Mahinumdum pagyugos pagtulisok ni itong inahan ni Aldo nga naong kog sapi. Dili man ko tinuod. Sa una namong panagkita ni Henry, day, mikusog pagkuba ang akong dughan. Wa pa gani ko makaila niya. Kung wa ka musulti nga, imo di ay siyang igagaw. Wa ko'y kasayuran mahitungod sa iyang pagkatao. Ayaw na una ang sulti sa uban. Wa ka bitaw magpangayo nila. Barog kinakyod ang imong desisyon. Og parehas akong igagaw. Labani na ang duha ninyo kagugma. Mura kumubuang sa paghunaw sa gisulti ni Mama da. Uyab na sila si Pamela og ang inutil. Dili ko kana madawat. Ako lang si Pamela. Hinoon. Ang inutil mo ay nakauna ni Pamela. Pero akong giblakingan. Tunto no? Kaswerte niya kung maangko niya sa Pamela. Maniit ko. Kadako sa kwarta nga nausik na ako. Unya kadto lang ang inutil, mo'y makaangko ni Pamela. Ha! Dili ko masugot. Dili gyud. Uy, boss, iabri ka. Doon ako isugo ni mo na to eh. Sabi na, boss. Paniid sa kumpanya nga gipanigya sa akong amahan, si Papa Paeng. Sa may akong panidaan ito, boss. Kung uyab na bagid ang inutil og si Pamela. Sa may akong panidaan ito, boss. Nakaila ka man niya itong imong, no? Murag war, mabusta. Katugong driver ni Mama. Nakakita ka na niya. Musa, dali mo rin siya mailan. Sa may akong timailhan at tutuhan na, boss. Wa matingali laing dangas ug agtang sa maong kumpanya.
Kanya, boss, kung ako siya makita, sabay kumaton. Amigo ha. Kung magka-amigo na mong duha, hisgutis Pamela. Ingna, nga igagaw mo si Pamela. Kung mutara, boss, kung naghiskot kong Pamela, ano saman, nagtrabaho sa Pamela sa maong kumpanya? Wa, diskarte good. Aron masayran gini mo kung uya ba sila sa Pamela o ang inotel? Ya, doon na kay kwarta rin, boss. Kano naghiskot magagkwarta? Siyempre, di mo maamigo ang tao kung di ka magasto, boss. Mahimong bitahon siya snacks ba? O ka, mag-inumin doha. Okay. May gamay pa kong kwarta nga nasobra sa gibaligya na kong alahas ni mama. Hatagan ta ka. Pero, siguro agyod nga doon na kay ma-report na ako, ha? Kasabot ka. Gusto kang balik sa Gigon Paraiso? Dito sa inyong hasyenda? Asindas kung maginikanan. Kadako atungan ibabaw sa inyong gate? Hasyenda ni Henry. Giklaro gyud nga imo tong hasyenda. Sa ako lagi itong maginikanan. Dili na lang ko mamugos. Ang ako lang nihangyo nimo. Nga kung unsa may napundar sa imong mga ginikanan, imo gining palambuon. Basta imo kong tabangan. Dili ko ikaw pakyason, friend. Karong Domingo po na, mga tuta dito. Oh, sige. Mas maayo nang moadto ta sa atong paraiso. Aron dili ko ma-stress inig-abot sa pageant. Okay. Next week naman dahil masayra, no? Kinsay Campus Queen. Maog yun. Maayon tag dili lisod ang ipangutan na, uy. Ay, kabala ka, magpaduol ko nimo. Kung sakutan aw nga, maglisod kag tubag, sinyasan dahin ka nako. Manikas data. Pinanggat ako ka. Kinahanglan nga ako kang tabangan. Mo'y akong gusto nga, ang akong mahal, mo'y ilhong Campus Queen sa atong eskwelahan. Saan ka na kung makita ka itong driver sa inahan ni boss, ha? Imong magkuling nga tutuhan, ha? Sabahin mo magpundo ko din, eh. Tingnan nagduulong ko sikyo. Okay noon, kung duulong ko, pilara may pag-ingon nga gusto kong mga planning mong kupaniya. Saan kang urasa ang time in sa piyado din, ha? Apit naman alas 8. Saban, special tong giingong imong ni boss. Oh, kadiyot. Kanang nagpaingon din eh. Murag mauni imong na. Ako doon. Kinsa ka bay? Nato akong ngan bay. Ngita lagi tawag trabaho. Ngita kag trabaho? Ano bay? Tabangi ko baby nga trabaho ko din eh. Uy bay, trabahanti sab ko din eh. Busa, di ko makatabang nimo. Nya bay, kisa may angin akong duulon bay. Aron hangyo nga trabaho tayo ko din eh. Sultihan ako sa ngan baby. Kaya magbabagal us ko na. Unsa man di imong nahuman? Unsa man na bay? Ang buta kong ipasabot ba, unsay kurso nga imong nahuman? High school graduate naman ko bay. Uy bay, mga college graduate man ang gipanguha din eh. Ikaw bay, unsa man imong nahuman di ay? Kuan bay, high school graduate rasab ko bay. Sa dihang nakasuhod ko din eh. Kaya guhar kong driver sa iya gyud ni imong kumpanya. Oh, mag-driver na ako bay. Lahi na maron ang duma ni maong kumpanya bay oy. Kisam rin ang duma bay. Si Miss Barbie na, kay ang anak gyud sa tag-iya, wa pa man makagraduate. Bay, tabangi ko bay. Naghantang kong anak bay. Bahalag driver lang ko. Na, mayon tatog buhi pa to si Sir Paeng, kay makahangyo ko. Karon si Miss Barbie may manager, unya, doon na bagyo siya board nga giagad. Blackboard? Si blackboard? Oh, unsa tong imong giingon nga? Unsa ka dito? Board? Board na bay. Mga investors na sila. Oh,
kanang anak bay. Di ni mo mahangyo. Oh. Oh. Mangaon sa tabay. Man naman kong pamahaw bay, Asa man ang kalanan din bay? Doon na may kantin din Oh, ubanin ko bay. Igutom pa na. Okay. Ihato ko ikaw sa kantin. Balikon na lang unya ka, iniguman akong punch in. Sinatoy ang nanawag. Unsa naman? Boss, niyan ako sa kantin sa kumpanya nga imong sugo ako. Ako na yung kasulti si mo. Kasaligan ka gyud natoy. Ikaw na yung nagsugo ako, boss. Mao lagi. Pero animal, si Pamela wa gid niyo makuha. Lahim to, boss. Mga private army ko to mo. Sige na. Di na ta magiskot ana. Saman, imorong gikatubang si imong. Boss ay. Siguro ko niyang gihatod des kantin. O milaw siya, aron magpansin ko na siya. Sige natoy. Gamita ang imong diskarte. Kinahanglan nga magkahatag kag report nako kung tinuod bang uyab si Pamela ug ang inhotel. Wala ka mo tuo sa akong gisulti? Uyab na silang duha. Ayaw ko kog intrigahig maayo ma. Labad pa ko una ko. Wa pala ko makuha nga akong motor. Intriga ba ko rin ako nga tinuod man? Di masig ka makabalitaan na be. Ay, kanimo Aldo. Saon ko, wa ka may laing gihuna-huna kundi kwarta, Pamela, ang imong private army ug ampot unsa pa nasod sa imong otok. Basta! Dili ko makatugot nga maangkon sa inutil ang bugtong babae nga gusto kong pakaslan. Gusto lagi nimong pakaslan, pero dili unungan. Kasi insulta nimo. Oh, kinahanglan pa ba nga doon ay musulti nako? Kaklaro ana. Nga giilisan ka na ni Pamela ni atong Henry. Dili ko musugot. Ako lang si Pamela. Nakadungog ka? Ako lang si Pamela. Oh, abi na kong di nagkambalik pa eh. Nakiksulti pa nako ang anak sa tag-is kumpanya. Si Dong Henry ba? Oh, si anak bay? Unya bay? Buutan na siya bay? Imo ba siyang mangyo bay? Maluit ako na ako bay? Matay bay. Ang nahitabo ro nimo no? Nahitabo sad nako sa ako'y trabaho. Doon na tao ko'y anak bay. Doon na ko'y anak kag eskwela bay. Butan mo ka ng anak sa tag-iya bay. Oh, ano man? Minyo na siya bay? Ay, dili bay oy. Ulitaw pa na si Dong Henry. Uy, uyab. Murag bag-o lang nakauyab. Time pa bay. Ngano nangutan naman ka nga doon na ba siya uyab? Kuan gud bay. Tingali palikiro ng tawhana ba? O mahimo Di ba giingnan naman ka nako nga buutan ang anak sa tag-iya? Gawas pa. Kagwapa sa uyab ni Dong Henry ah. Oh, mao ba day bay? Sige na bay. Atong dulo ng anak. Basta pa magkatabang siya ako. Muagi ba man kung nag-board ba yoy? Kay kasabot ni mo eh. Ang uyab lang sa anak bay. Oh, simayan sa ing uyab bay. Nakasiguro ko ba nga dili makatabang sa pamilya sa imong hangyo? Mao na nga si uyab? Si Pamela? Nakaila ka ni Pamela? Oh, wa ba yoy? Ay, patis mo siya ugngan sa kusawa. Gwapa sa din imong asawa bay? Gwapa ba yoy? Mamagali nga nanikamot ko nga makakita og trabaho. Wa ka gyud trabaho? Doon na unta bay, pero naktak man ang budiga akong itrabahoan kod. O sa taong ko sa nataktak bay. Paiter ba ning way trabaho ba yoy? Mao lagi. Di jud ka makatabang ako bay. Sorry na lang gyud bay. Kining bay. Wa pa di ka maka-order? Nagkuhat man ko nimo. Sige bay. Di ka makatabang nako. Aton lang ko. Di lang ta mangaon? Nga unta kon kayong bayad. O sige bay. Lakaw na lang kay mo trabaho na ko. Kinsa tong imong gikasulti imong? Nagpatabang miss aron makatrabaho. Unya, nga may nakaman to siya. Ako mang giingnan nga dili mo dawat ang kumpanya nato kung dili college graduate. Wa man sad ta mag-hiring.
Unsa naman tuod tong gisugo ni Agaw Henry nimo? Uy, hala. Orderon mo na ikog buwag gidong Henry para ni Pamela. Milakaw ka lang dayon. Wa pa niya mahatag ang dedication nga ibutang sa buwak. Nagdali magud ko, miss. Kaya abi man ako naka-order na tong naghangyo na akong trabaho. Order? Nangitam kag tog trabaho. Unya iya da ikang pakanon. Mamayang gisulti, miss. Ay, ni mo imong uy. Tingalig iya ka lang gisud sa bulsa, aron gyud makatrabaho. La sige na, tumana gisugo ni Agaw Henry. Aron ang buwak, matud na kang day Pamela. Nanawag na sa sinato eh. Unsay balita toy? Boss, confirm. Unsay confirm? Nauyab na silang duwas pamilya o ang inutil. Animal! Ay, nano ko na labay mo cellphone. Kung maguba na, wala kay cellphone. Animal! Naon sa mga kaoy? Uyab gid sila duha. Sila si Pamela ug ang inutil. Oh, giingnan ka na bitaw na ako. Di gyud ka mo to, oh. Dili mahimo! Uyab na silang duha. Nya mo ingon pag ikan dili mahimo. Imo pag yung gilabay ang cellphone. Wa ka na ikapalit kung maguba na. Kinahanglan maputol ko ang ilang relasyon. Onya, sadyaan ni Mas Henry? Na, wa ra ba gid kay dag-ana ni Henry? Naglagot ako, ma! Naglagot ako! Bahala na kung siya mahitabo na ako. Basta atubangon kong inutil. Kinahanglan iyang palayaan si Pamela. Kanindot ining mga buwak na gipadasa akong friend. 3 white roses. Oh, tingalig ang ako narong friend. Siya, cute. Friend, Nadawat na nimo ang mga roses nga akong gipada. maupag akong pagdawat. Og ako na yung gihagkan. Parehas nga ako imong gihagkan, dili ba? Of course. Thank you, friend, ha? Thank you, good. Gusto kong mahinumdum ka na ko, Pirmi. Hinungdan, na kung dito magkita, doon nagyugo ipadaan mo, pero mahinumdum ka na ako. Dili ko na ikaw kalimtan, friend. Og misamot pa gyud nga kada adlaw. Imo kong pahinumduman nga doon ay naghandom na ako. I love you very much, friend. Langit na alang ka na ako nga makadungog sa tingog sa akong mahal nga friend. Uy, nanawag ka na ako nga akong friend. Oh, si Aldo nanawag ka. Anong nanawag bang ka? Inutil! O sa'yo mo to yun? Nagilog ka gyud! Talawan ka yun, Aldo. Usa? Pakita na ko. Magsulti ta. Imong gituyo pagdagit si Pamela. Kay gusto gyud imo siyang maangkon, di ba? Ako mo iyang gihigugma. Gipamatuod ko lang nimo. Nga ako mo iyang gihigugma. Pero ikaw mo'y nangilog niya. Dili nimo siya maangkon. Gawas ka talawan ka? Bayot pa gyud. Usa? Imong gibugnaw si Pamela nga bayot ko. Gipahimuslan mo ang kaiubos nga gibati ni Pamela nga rin ako tungod kay ako siyang gilikayan. Ikay nagpalikay na ako, dili ba? Basta, dili mo maangkon si Pamela. Pakita na ko. Magatubangay ta duha. Pre! Kung gusto ka, magtakos ta. Ug ang mapildi, di na manghilabot kang Pamela. Hello? Hello? Di-off na ni Aldo ang iyong cellphone. Nahibaw na din siya sa mong relasyon ni Pamela. Pero ako mahadlok, Aldo. Gipanalipdan sa to sa langit ang among relasyon ni Pamela. Unsa may daotan ng plano, papagan na ni. Pero gusto ko magkita tang duha. Aron pasidanan ka, nga dili hilabdan si Pamela.
Unsaman lagi ka? Friend, nahibaw na si Aldo sa to relasyon. Nahadlo ka? Ako? Mahadlok niya. Patay na ang tao nga mura akong gitagan-an sa kong katalawan, friend. Patay na si Papa, nga may gihatagan ng kostaran kong respeto. Labi pang di ko mahadlok ni Aldo, karon nga ako ka na. Ikaw, mo akong ginona. Bisan ka usa. Wagid ko makaingon ni Aldo nga I love you. Makagunit man tuod siya sa akong kamot pero kadiyo trapod kay ako man dayong kuhaon ang akong kamot. Wa man gani siya makakiss bisan sa akong aping man lang. Timaan nga dili siya bililhon sa akong kinabuhi. O karon nga gihatagan ko nagkagawasan ang akong pagbati. Dili ko kiniusikan, friend. Hinuon, akong ampingan. My friend, my love. Buhaton tang taming ang duha nato kagugma, friend. Aron dili matuman ni Aldo ang bisag unsang dautan niyang plano sa pagguba sa atong relasyon. Basta likay lang ko niya, friend. Ako siyang gihagad na magkita aming duha. Pero gi-off noon ang iyang cellphone. Talawan da itong tawhana. Pero traidor. Mo hinungdan nga kinahanglang bantayan gyud nato ang iyang mga lihok. Nga dili magkamugdag kadaot sa duha nato kagugma. Uy, ang akong cellphone mi bagding. Kinsa magkahaning nanawag? Numero ramay ni Adini. Bala na. Ako ning tubagon. Karon pagintahon ko makadawat og tawag. Hello? This is Attorney Sacramento. Ha? Ako mo'y nagunit sa Last Will and Testament ni Mr. Rafael Lastimosa. Uy, Atorne! Salamat in taon nga nanawag ka, Torne. Diin ka magnumero na ko, Torne. Dili na na importante. Mao ba na ang imong anak sa pag-ari sa law office nako? Atorne. Akong iuban si Aldo. Unsa maming oras sa mga na sa imong law office, Torne? O gaing dapit ang imong law office. Gaw, ugma, mag-abot ta sa law office ni Attorney Sacramento. Labing maayo noon. Unya si Aldo ang iyang inahan. Nahibaw na ini? Natawagan ako nun ni Attorney. May giadam na ka sa attorney nga in kaso mag-wild si Aldo kay nasayop silang gipaabot nga bahin. Wa pa ko masayod, anak, gaw. Pero dili man tingali kay karon ra mo basag last will and testament si Attorney. May mong nangandam na siya, gaw. Gusto ko nga nang higayon na papasidanan ko si Aldo. Nga dili niya hilabtan si Pamela. Aldo, ayaw sa paglakaw. Nga naman, ma. May nadawat kong tawag ni Attorney Sacramento. Ugma sa alas 10 sa buntag, paaddoon ta siyang law office. Nga naman ko no. Iyan ang basahon ang last will and testament ni Papa ni mo paing. Unsa? Dili ba? Mo man kini atong gipaabot. Ato nang masayran kung kinsay makaangko ning bahay nga atong gipuy-an. Nga no. Papawaon ta din, he. Wa ta masayod. Kay dili gud ni ato. Pero naanad ako magpuyo din, he. Ayaw na lang pamugos. Ug masayran nato kung unsay gilinugdangan ani nga pagpaabot sa atong bahin. Kinahanglan doon natay bahin, ma. Kinahanglan dili masulo sa inutil ang tanang kabtangan ni Papa Paing. Makapatay na kong tao kung malupigan ta. Aldo! Daghan ang nakalas nga kinabuhi matungod sa kabtangan. Ug usa na unya ni ana. Ang akong cellphone. Si Aldo mo'y nanawag. Bahala na. Akong tubagon. Hello? Abi na ko nag-ilis kag simpak. Nga nung mag-ilis man ko? Tingali gipinahan ka sa bag-oro ni mong boyfriend. Aldo, wa ka nailabot na ko, dili ba? Sa ingon lang yan nagkasayon? Sorry.
Pero ako man tingaling katungod nga mupili sa gipitik sa akong kasing-kasing. Pero imo gi kong gipagasto. Kung wa pa ni mo hulgaa si Henry, dili mahitabo nga iya kong likayan. Og tingali, dili sab ko mahiubos niya. Hinungdan nga agig pa ni Mouse gisugot ta ka. So, ako paro'y sandaan. Nahigmatan ako, Aldo. Og nakita ko na ang daan nga akong subayon, uban sa lalaki nga maugyo akong gihigugma. Dili ko kini madawat, Pamela. Wa na ko'y mahimo. Sakit ang imong gibuhat ako. Ang imong pagpanghilabot sa among kasuod kani ato ni Henry. Dili ba sakit alang namong duha? Ikay nagbuot sa akong pagabation. Imo kong gipalaom. Ang mga babae nga imong gipalaom. Wa lang nimo hunahunaan sa naro ilang gibati. Di na tinuon. Dili na lang nato dugayon ang atong panagsulti. Hatagin ako sa kalinaw, Aldo. Og ihatag na ako ang kagawasan aron maka-move on ako. Sorry, gid kayo. Pero kinahanglang gamiton ko na ang akong katungod. Si Henry ang makalipay na ako. Busa dili ko na siya ibaylo sa bisag kinsa pa. Dili na, Aldo. Gihulga ka ni Aldo? Pulos pagmahay ang iyang gipadungog na ako. Ako lagi ko siyang gipagastog dako. Magatubang man mi sa korte. Mahimong adto na mo sa buti unsa iyang gusto. Kung ako bang bayran ang iyang nagasto, basta nga pirma siya kasabutan nga di ka na niya hilabtan. Gibadlong bitaw siya nila ni Papa ug Mama, nga dili mo gastog dako. Pero gusto man ko na sa wedding of the century. Nagtuo ka nga dili magubot ang inyong kasal. Nganong magubot man? Pila ka kababae ang mubabag o magdaag bata. Kaya anak sila ni Aldo. Samot ka makauuwaw. Nakasiguro ko nga mao gid mahitabo, friend. Huwato na lang nato nga moatubang tas korte, friend. Magatubang man mi ugma. Ha? Ngano man? Tungod kay basahon na ni Atty. Sacramento ang last will and testament ni Papa. Oh, dili ka mauna sa naibasihan sa ilang paghinganak og naong og sapi. Matandog ka lang na igyapon. Ganong mahadlok man ka, nga di man na tinuod. Wa ko mahadlok para nako, friend. Ang ako mga ginikanan na akong gihuna-una. Nakasabot lang ang imong mga ginikanan sa tunggugma. Busa nakasiguro ko nga mulaban sila nato. Abi ni mo, friend. Makamahay pa ako. Ha? O sa may imong mahayan? Nganon dili ko pareha sa uban. Nga sa ilang kalipay, way mi babag. Normal lang gyud sila nga nagpakabuhi. Friend, normal kasab. Pero mahimong pagsuway lang ang imong gibate. Kung makasalo niya tanduha, matagamtaman mo na gyud ang way katapusan kalipay. Oh, nga nung wa pa man ka mag-ilis, Aldo. Hapit ng alas 10, oh. Mahimong tuan na sila si Henry ug Barbie sa law office ni Atty. Sacramento. Ayaw ko kupog ni ma. Ano ka, uy? Sumay imong buhaton? Ayaw lang gikupog ni. Unsa lagi imong buhaton? Nakasiguro ko nga mohangyo ang inutil nga kalimtan ko na lang si Pamela. Nakasiguro ko ni ana. Unsa lagi imong buhaton? Tug-ani ko daan, Aldo. Salamat nga ni ana mo. Gitahod ka gyud namo, attorney. Mao nang ako gyung gida si Aldo dinhi. Sige na, attorney. Basahan na ang last will and testament ni Paing. Pahimutang na mo. Doon na lang ko'y ipahinumdum ninyo. Pero magyud ni Mr. Rafael Lastimosa. Maugyud ni ang iyang original copy. Iyang pinirmahan. Samtang kining limpyo na nga kopya. Certified
Basahan na torne, kadagha ba mo pa sa kalye diha? Ah, Dali na! Aldo, paghuwat, uy. Unsa ka ba ya? Mahimo ba, Aldo? Hatagi sa mo respeto ang abogado nga atong giatubang. Nagsalig ka lang, nakapabol ka! sige na, sige na. Ako na ning basahon. Ang bay nga gipundar namo uban sa akong asawa nga si Eloisa adto ko ihatag sa bugtong namong anak nga si Henry Lastimosa. Unsa? Uy, Aldo, hilumgot, maminaw lang ta. Ang asyenda ni Henry nga tua mahimutang sa Medellin, ako usab ihatag sa bugtong namong anak ni Eloisa, si Henry Lastimosa. Wa gyud may labot attorney. Kadiyot lang. Kay doon na pa'y daghang gisuwat si Mr. Lastimosa. Unya akong gibalhining limpyo nga papel. Wa pagid na mo madungog ang among panganya ng imong gibasa torne. Klaruha lang gina. Mupadayon ko. Doon ako'y bay nga nahimutang sa Minglanilla. Kadtong baya, mo'y akong ihatag sa akong gika-live-in nga si Diosdada ug sa iyang anak nga si Rinaldo. Bay sa Minglanilla? Kalayo ko na to! Mao na gihatag ni Paing namo attorney. Ka-unfair gud ana. Dili man tingali na unfair, ma'am. Maayo gani kay nabahinan pa mo ni Tiyo Paing. Ayaw pag-apil-apil ha! Ay lang pa ning Aldo. Muapil gid sa agaw, Barbie. Kay siya gitugyanan ni Papa ning maong mga papel aron ipahatag ni Attorney Sacramento. Dili mo angay magduda kay kining akong gibasa. Gibase ko sa hinimo ni Mr. Lastimosa nga last will and testament. O gipapirmahan niyag abogado. Aron dili mo magduda, hatagan ko kamog kopya nga Xerox copy. Gikan yun sa original nga last will and testament ni Mr. Lastimosa. Ang kumpanya di ay attorney. Musalga manggod mo. Inungdan nga wa pa nako mabasa ang mahitungod sa kumpanya. Paminaw mo. Ang RML nga usa kanhi ka family business nga karon nahimo ng incorporated diin gilangkuban kini sa mga investors. Kining maong kumpanya akong itugyan sa bugtong na kong anak ni Henry Lastimosa. Unsa? Masulo niya ang kumpanya? Masulo gid, ma'am. Kay kon nakasal pa mong duha si Mr. Lastimosa, mahimong tunga unta mo ni Henry. Dili ni mahimo. Dili. Litsi! Binuwang ni! Unfair ni! Di ko makadawat ini! Wapa ko mahuman, Mr. Cortez. O kung mag-wild ka, suding akong law office, mahimong pasudlon ko ang mga pulis nga naa sa gawa. Alo, stado puyo niya, puyo. Ito ba ya ini, uy? Mupadayon ko ha. Doon ako'y mga titulo sa yuta nga gibilin ko sa apardor sa among kwarto ni Dada. Gusto kong kuhaon ni Henry ang maong mga papeles. Kuhaon, gyud? Alang sa kasayuran sa tanan, hangtod na sa akong anak na si Henry, akong gitugyan ngadto sa akong pag-umangkon, Barbara o Barbie ang maong kumpanya. Mintras tanto nga nagtungha pa si Henry. Tanang mga transaksyon sa kumpanya mag-agi ni Barbie. Si Barbie ug ang board members magsabot alang sa kalambuan sa kumpanya. Mauray amo katumbay sa Minglanilla? House and lot kini, Mr. Cortez. O gibutang ni Mr. Lastimosa sa ngan sa imong inahan ang titulo sa yuta ug bahay. Kalitsi ko din eh! Doon na pa, Mr. Cortez. Ayaw na pag-alma. Paminaw lang gud una, Aldo. Pahatagan ako og 3 milyones pesos si Diosdada
nga akong gika-live-in ug 1.5 million ang iyang anak nga si Rinaldo Cortez. Kanara? Watay mahimo kay maumanay nahimutang ning last will and testament ni Mr. Rafael Lastimosa. Signed and sworn to me. Kontento ka na? Wa! Huh. Mao tingali na imong gipanghambog ni Pamela, no? Hinungdan, gisugot ka din niya. Hoy, Aldo. Ayaw i-appeal si Day Pamela, ha? Ayan ang pagreklamo, Aldo. Pita. Dong Henry, kanus ama na mo makuha ang kwarta. Wa pa ta mahuman ninyong inahan og anak, ha? Aw, doon na pala ang ihatag na mo, attorney. Doon ako'y ipakita ninyo. O kinahanglang mutugan mo sa tinuod. Ma, ang SPA. Kinsay mi pirma ni ining special power of attorney. Kuan, kanang, kuan, attorney. Kang paing man ang pirma. Kinsay mi pirma ni ini, ha? Nganong di makamuto, attorney. Nga si Papa mo ay nagpirma ini. Ako ning gipatanaw. O klaro nga giforge ang pirma ni Mr. Lastimosa. Kinsay nagpirma ni ini. Dili mo makalimod. Kay expert sa forgery ang gipahiling ni Attorney Sacramento sa maong SPA. Ikaw ba? Nga mo apil ka, mangyad? Nga mo apil ka? Ayaw singhagi ang ako'y gagawa, Aldo. Doon na siya dakong katungod nga manghilabot na ng maong papilis. Kaya siya mo'y giduol sa inyong untang bayer. Kung dili mo muangkon, mahimong kamong duha ang ako pasakaan o kaso. Mapriso mi anak, attorney. Mapreso. Oh, kinuok. Ma, tugada lang. Mahimong musabot ako kung nganong inyo ning gibuo. Dong Henry. Ma, ngano ko taong miluhod ka man? Alam di Alda, sagdi ko sa kong gibuhat. Dong Henry, pasaylo in taon mi, nga nakahimo ini. Wa man ko taon mi kwarta si Aldo, dong. Ang limos di ay ni Tiyo pa eh. Ayaw lagi pag-apil-apil! Ay, lagi singhagi si Agaw, Barbie. Torne, sige. Ikihan lang sila. Ay, dong Henry, maluoy ka na ko, dong. Ayaw taon magikiha, dong. Sige. Dili ko kamoy kaya. Pero kinahanglan mo pirma mo kasulatan nga mubiya mo sa bahay nga inyo ragipuyan. Ug ikaw, Aldo, ayaw na hilabtis pamila. Usa? Ganun doon na ni kondisyon? Di ka musugot? Torne, ipadayon ang kiha. Ayaw! Ug i-wave ang milyones. Ayaw in town pa dahil ang kiha, dong Henry. Oh, laba pang ayaw in town ni Wave ang milyones. Milyon. Gikinahanglan ka na mo, attorney. Ang dod sa bang inyong kiha batok ni Henry, kinahanglang inyong ibasura. Usa? Grabe, sobra na masada. Dili gyud na sobra, Aldo. Kaysa may inyong ikiha. Nga bisan si Day Pamela mo, testigo naman dapig ni Agaw, Henry. Ha, inyong gigamit ang inyong sapi. Wa man tingali, Aldo. Kay kung tahon, wag ko magkasa ni mo. Ang pagkagit ni mo ni Pamela. Aldoy! Ano? Aldo, Ano? in town ayaw na lang pangitagubot, dong. Tumana na lang tanang gusto ni dong Henry. Pero nagsige ka magluhod diha, ma. Tinog! Nagpakawaw ka na da! Hindi gyud ko mauwaw, Aldo. Laliman kag dili madayon ang paghatag sa milyones nga nahisgutan sa last will and testament ni Papa nimo. Bisa kung sa pa'y mahitabo, ilagi ng ihatag. Mahimong dili mahatag, Aldo. Sa higayon nga mapriso mong duhas sa imong inahan. Kon mapamatod ang gyud nga inyong gipeke ang pirma ni Mr. Lastimosa. Ayaw na lang gud pagreklamo, Aldo. Torne, motugaan na lang ko sa tinuod. Ma! Bahala ka di ay! Pero Torne, kung mutugaan ko, dili minimo ipapreso ni Aldo, Torne. Dili, ma. Kung mo pirma si Aldo,
nga dili na niya hilabdan si Pamila. Unsa? Aldo, why gusto niyo mo si Pamila? Di ka maghapon magkasabot, ana? Dili ko masabot! Puguasan ni mo, Aldo, eh. Ay, sige, sulti mo! Agay! Agay! Nangalit ka! Nangalit ka! Imo mo siyang gikalitag birang ako igagaw. Ako ning igagaw, Aldo, nga nagkinahanglan sa kong paglaban. Nga gigan lang ako niyag bogo! Aldo, uy! Tanoy! Mamiya na ta din eh. Nakadungog naman ta sa unod sa last will and testament ni Papa ni mo paing. Mamauli na ta, mamauli na ta. Kano sana mo makuha ang kwarta? Kung mo pirma ka na sa kasabutan. Unsa? Congrats, Gaw. Ayaw na ako palipayigaw. Nganong dili man? Nga gipamatud-an man ni Tiyo. Unsa ka kabililhon sa iyang kinabuhi? Ang gusto kong tagmaytabo, nga mo pirma si Aldo sa kasulatan, nga di na niya hilabtan si Pamila. Mo pirma ra siya, Gaw. Labi na magkinahanglan siya kwarta. Let's ba ini kinabuhi aw eh. Katilaw na sa kuskumo sa inotel. Ang imong sang gibunlot si Barbe. Apil-apilon making babayhana. Unya. Mo pirma ka nga dili na nimo hilabtas Pamila. Ha? Aldo? Dili. Unsay dili? Dili ko mo pirma. Uy, Aldo. Nganong di man taong ka mo pirma dong? Unsa may mahitabo sa tong 3 milyon? Ha? Pira na? Maging bato pa? Oh, no! Oh, yes! Ayaw tinunto diha, Aldo, ha? Gikinahanglan kaayo na to ang kwarta. Wa na tay kwarta. Unya! Mapakyas na ko sa utinguha kang Pamila. Why gusto ni mos Pamila lagi? Di ka magyapon makasabot. Gamitan ang imong utok ningin gayon na, Aldo. Tanawa, imbis ikay mo hatag og kondisyon ni Henry, ikaw na hinoy iyang gikondisyonan. Nakapabor lang sila. Gigamit ni Henry ang iyang utok. Ngano adto ka manggid mulaban sa inotel, ha? Wa man ko mulaban, oy. Pero, doon naman gud siya katarungan. O sa katarungan? Nga tungod kay nasunod niya ang gusto ko untang sundon sa kabtangan ni Papa? Basta na lang siya mo papirma na akong kasabutan? Dili ko mo pirma! Ikaw kita nakasunod sa kaptangan sa imong mga ginikanan. Pero mag-ulman ka. May balik na sa bang akong katalawan. Dali na, God. Sadik sa kundugan, be. Kita rang duha ang nagkaikugmay. Kita rang duha ang nasayod. Kung saan ito pagbuntog ang mga pagsuway na gusto mo guba sa itong relasyon. Mihila ka. Gusto lang na ko ipahungaw ang wako masabting pagbati diri sa akong dugan. Di ba nila yun? Ni ako manalipod ni mo. Kung manahuna mo na gani ang gikadlukan mong sudya sa mga tao. Maudayon ho na nga way laing makalipay ni mo kundili ang atong duha kagugma. Aton ang ipananghid sila ba makagagahom ang atong duha kapagbati. Ug iya na kinigisanong. Lalimot ka sa sahin ng imong gipangayaw. Way nagsulti na ko sa sahin ng imong gipangayaw. Murag doon na siya naghunghung na ko nga kadtong white rose ang akong paliton aron ihatag nimo. Sige, friend. Dili na ako magpadaog. Ayaw, good friend. Ikaw alang nako ug ako alang ka nimo. Maunay na hitabo sa pagbasa ni attorney sa last week and testament ni Sir Paing, miss? O imong, kining maong kumpanya, napunta gid sa akong igagaw.
Siya na mo dumaha ni ining maong kumpanya. Ay, salamat taon, Lord. Salamat in taon, Lord. Hindi mo gataw kong gigakos, oy. Ay, sorry gid kayo, miss. Nadako sa akong emosyon. Sa kalipay nga wa in taon masaghiribi sa gamay na lang katong way mga batikon. O, say, wa masagiri. Makaangkon bag pwestos kumpanya, miss. Sus, kung mao pa din nahitabo, puwerte gyud ang hawra ni madam ug sa iyang anak. Dugay na tingali nakamatikod si Tiyo Paing sa kangilad o batasan sa iyang kika-live-in. Hangtod ang anak ni ini. Nganong wa man taon buwag gidayon ni Sir Paeng si madam, eh? Busy si Tiyo Paing sa iyang negosyo imong. Og tingali, sa muka na siya kung makigbuwag pa siya ni Anang Dadang. Tingali mahadlok siya nga si Agaw Henry ang hasiun. Tingali sa miss, no? Ay, salamat. Wag itaw labot ang mga sigbining maong kumpanya. Karon nga nabasa na ang last will and testament ni Tiyo Paing. Nakasiguro ko nga malipayon og malinaw na siya sa laing kalibutan. Animal. Di gyud ko makatukot nga mawakan ako si Pamela. Wa pa ko makatilaw sa nindot kay niyang mga lips. Mo'y kanunay kong gipangandoy. Nga ako mo'y una makadimdim sa iyang kaputli. Let's see. Dili ko makatukot nga dunay babae nga miayad sa akong tinguha. Dili gyud. Oh, mayroon ka na, San? Pasagdi ko ma. Mahimo bagod na, Aldo. Maoy ati man katong inutil. Ngay mo nang gilabanan. Ay, baya ni mo, Aldo. Wa ka lang gihapon mo gamit sa imong utok. Usa? Utok brain, Aldo. Utok brain ang kinahanglanon natong gamiton aron dili ta mapobre. Og karon nga klaro na nga mamilyonaryo tagbalik. Dili kini nato usikan. Ambot nimo. Wa ko makasabot. Magpaupoy-upoy una ta nila, Aldo. Mintras tanto nga wa pa nato makuha ang akong 3 milyon o ang imong 1.5 milyon. Unsa? Pirmahin na lang ang giingon nilang kasabutan. Aron makuha nato ang kwarta. Kung ako pirmahan, wala gininoy paglaom nga maangkon ako sa pamilya. Paminaw ra gud, Aldo. Inigpirma nimo. Makuha dayon nato ang kwarta. Sa higayon nga makuha na nato ang milyones, wa na sila'y mahimo kung maghimo tag atong kalihukan. Madagit ko gyapon sa pamilya. Unsa man di ay? Ang importante, Aldo, nga makuha nato ang kwarta. Ug kining bay. Ganun may katawa ka ba yung taon, ma? Dili ko gusto mo biyan ini maong bahay, ma. Gamitan lagi ang imong utok brain, Aldo. Why makaangkon ining baya? Unsa? Humantag kuha sa kwarta. Dili man nato maangkon kining baya. Pusa. Ato kining sunugon. Sabi nila, walang Mudaog kaha ang daotang plano ni Dadang, mga higala. Gidapit ko kamo sa pagpaminaw sa laing pang sumpay ning atong sugilanon. Ako, imo bang higugmaon? Sinuwat og ubos sa direksyon ni Baby Faridas Delgado, gidalit kanato sa RMN Drama. ang pag-asang nahanap ko sa'yo. Ug mo to ka listeners ang part 14 sa dramang Ako Imo Bang Higugmaon. Thrilling na ba ini ka listeners? Hapit na ni maghinapos na ni ka kuan. Dahil sa subayon ako ka listeners na maghinapos na ni hapit. Pero lagi part 14 man taron
maginap inig part 15 maginapos na ni, no? Ginapos na ni mga ka-listeners ang ato ang upload. Ako ang paningkamutan ni nga mahuman jud kay aron makasugod na tag sumpay sa mihabu-habo na usap. Ya, tiwason akong basa tong naputol ganina sa aram to dapit. Si nawala na gid. Aw nabalik na sa nato ning uban dai no. Muditson na lamang ko no. Sa katong disata da putol dapita sa niagi. Aka. Oh. Unya, kuan mga ka-listeners ang adire si Roland Iscogonon. Dul pwede maka-request sa Bilangguang Bulawan, wala manahuman og upload ni Amigo part 6 lang siya taman. Imujing nagpahiyom, no? Ako lang wala may tatumukuan si Amigo ba mo message ba kung sa iyang desisyon tiwason ba niya or dili, no? Message siya nga mingon siya nga dul ikaw lay tiwas kay kuan wa ko kakuan sa ubang episode di atong tiwason, no? Mo nagbaymal mo message sa Amigo ani kay unsa man gani, no, para matiwasag nato na puhon ba kay naghan mga nagatang sa gyud nabitin sila ba. Wilbur sunod si Wilbur Antopina, nakakaiyak pero pangit ng ending, mao gyud nagmahay na sila ending sa bagulat ako, no, mga ka-listeners. John Bert Bagyo Sumundong sabton lang nato ang uploader, ayaw na mo pang bus pag taxi na lang aron madali tahi. Shout out dol diri Iligan Dalipuga Mindanao, thanks with Dejo ya chill nga emoji, no, nag shades, no, na po nagpahiyom na nag-heart. Salamat kay John Bert Bagyo Sumundong, no, mo lagi pag taxi na lang ko na mo ay musik pang bus, no, pag taxi na lang. O niya si Fernando Guinness, shout out dol, request ko drama nga Korea og Biblia, Quran og Biblia ni. Ngayo pasensya, no, kay wala ko kopya ning drama, no, kining Quran og Biblia. Pero na ay nag-upload ani nga gikan sa laing stasyon, giutro ang title. Ang title kay Si Mary ug Yusop na ning YouTube, no, kang mga dramang binisaya nga upload. Ang title Si Mary ug Yusop. Pero maura na siya, kang pirmi na, maura na ang drama, giilisan lag title, maura ang istorya. Mo na ang pasensya kayo kay wala gyud ko ning drama Fernando Guinness, no. Wa ko'y kopya ng drama yung request. Pero i-try na po og comments kuan mga radio drama Bisaya kay naadyo na siya daghang kopya, duda ko. Kuna maka-request ka to niya, no, basta makaya lang niya kuan ba kanang upload. I-try lang request, no, sa radio drama Bisaya kay kabalo ko daghan na sila file mga karaang drama yan na. Salamat Fernando Guinness, no, pag pasensya kayo. Si Puan Prince unsa po ning comments sa uban nga reklamo manoon pwede ra man gyud kayo forward ang video, hahay pasalamat na lang unta nga, no, nga naay mga parihan nila diyan nga ga-upload drama aron natay kalingawan. Be appreciative lang good ma'am and sir. Mo lagi Puan Prince, no. Sana all good parehas ninyo mga makamao pasabot ba, no. Salamat po ang friends. Unya si John Bert Bagyo Sumundong, shout out load si from Iligan City Dalipuga. Na ay sticker nga nag-hi tulo ka buok, no. Salamat John Bert Bagyo Sumundong diya sa Iligan City Dalipuga, no. Salamat sa kanunay pagpaminaw. Shout out nimo diha, no. John Bert Bagyo Sumundong. Sila Sido, salamat kayo. Shout out sa tanan nga naminaw diri dapita with heart. Salamat kayo, shout out la Sido, no, sa imong mga kauban diya nga naminaw, no. Sa imong mga kasilinganan nga naminaw sa mga drama. Shout out ninyong tanan. Salamat kayo, la Sido. Siling Labman, thank you idol sir kaayo. Salamat po Lingil Habman, no, sa kanunay pagpaminaw. Charlene Pacana, salamat idol sa pag-upload ani nga episode. Uy sa pa Charlene Pacana, no. Salamat po sa imong makanunayang pagpaminaw. Si Vincent Estusi, salamat sa sumpay idol amping sa kanunay. Salamat po nimo Vincent Estusi, no, sa imong pagsunod ug paminaw sa mga drama.
Si Rose Anto Mambien, partner 10, Sir John, salamat kay Apon, Sir. Kung isa pa yan, Rose Anto Mambien, salamat po sa makanunayong pagpaminaw. Si Annalyn Santarin, katriling na aning nga drama, Dol, God bless you, idol, ang amping kanunay. Salamat, no? Annalyn Santarin, ikaw sa no, amping kanunay, o God bless nimo. Salamat good sa pagpaminaw sa mga drama. Mami Bisdak, salamat sa upload loads, amping from Saudi with a look heart. Salamat po nimo, Mami Bisdak, sa makanunayong pagpaminaw diha sa Saudi. Si Rose Anto Mambien, salamat sir dyan sa pag-upload. More upload pa sir, lingaw ko kaayo sa mga drama mo. God bless you always. Salamat kay Rose Anto Mambien, oh. God bless po nimo. Salamat gid sa pagpaminaw sa mga drama. Lini Omega, wala ending ang bilanggo ang bulawan niya eh. Mo lagi pasensya kay no kay wag man matiwas nga amigo na no. Uli ni umo may natag mo chat siya nako nga ako'y patiwason niya kay itong tiwason. Para na mga kulang tong ako pero at least moabot tas katapusang sumpay na may lang ta no kay basig wa na po ikasumpay sa amigo ba mo nang wa niya gisumpay no ng amigo kung nagtanaw karon i-chat lang ko no i-chat lang ko kung unsay mo desisyon no kay luoy ang mga listeners nga nag-atang no wa nabitin sila ba Selene Omega tag lang good ako man gani sige rag-post bisag way na malit kay para naa sila kwarta sa ako para na sila kwarta sa ako sila makapalit di man na sila ka-relate mamligya kay Lara entertainment ra forward good mindset ba mindset kasun mo lagi Lini Omega no mindset na lang gyud ano mao gani ganahan ko sa drama kay sa movie kay mahuman na trabaho na ako labi kun ako ang pasultiyon sige kung ngisi nindot kay napod Bible verse mao gyud si Bambina no nga may kay mo kutlo-kutlo og Bible verse no ipaminaw gyud si Lini Omega di sa kun ako'y pasultiyon sige lang puhon ato ng lugar no ato nang ihirit-hirit ng drama para ni Lini Omega no nga ganahan di siya ng drama makalingaw bitaw po tinuod ang drama sa una kay naka-upload man siya ko ana pero ako lang gid pang delete lagi naka-upload so una gid pang delete nako kay kuan kanang daghang uploader ba pero sige lang upload ko ani kay request man ni kuan ni Lini Omega si Lini Omega ayon na lang demo tag na lang na diha kay mugawas man na diha sa screen og nakatag sige tag ayaw na lang demo kay dili kabalo mo mindset og forward ra sa drama mao lagi kapoy siya demo di mo ra gyapon kay magdemo di man dibutan aus vlog mo reklamo ra kapoy tag demo jadi mo tanaw day mo reklamo no mo na sila Lini Omega no nya si pas kang anak ka nagugma na bata pa mao lagi bihabo-habo na usab no mga batanon bisan sa mo tanong panahon na berang-arang pag ganina sa unang panahon no kay kuan pa sila kanang ang mga maghigugma ay mga matinud-anon lahi sa karon nga gadua lang sa gugma ba no Lini Omega duduaan lang gugma mura pag balaan ba ning gugma kay Ginoo ba God is love ba no God is love ang gugma gid balaan kay Ginoo gay tinubdan sa gugma nya karon panahon na giduduaan ra man no mingon ra bag nahigugma diya mangita diglain uy dili nagugma uy kana mayon kag nahigugma ka na anang bayhana or nang lakiha diya pag-abot sa panahon gipulaan ka mangita kag lain uy di gyud nagugma mo na saktong pag-asulti wa kang mahigugma uy nagduwa ka no mo na giingon kasagaran kay adinal na ko isulti masuko niya ning uban no kamo na lay kuan sumpay no dili na siya gugma kun dili kamo ni nibalo no mo na siya karong panahon na giduduaan ang gugma mapili na ng tarong no mana ini kuan jud inyo ginang kuan kanang mayon kag gugma ka barugan gyud na nimo no may la mo kanta kag till death do us part pag ando pa pag bulag na tayo mabutag mga pagsulay latuson kas mga pagsulay tamparuson kas mga kalisdanan sa kinabuhi wa na ning buhi na no mingon nagdi na nako kaya
bulag ta. Ana. Mo na ingon og dili gyud na tinud-an nga gugma no. Tumoy na sa dila mga kanisinas no. Na kasi bag maingon ni sila na makanaminaw ron ba maingon kay bitter man ka. Mayroon ang uban siguro bag bitter man ka kay wa kay uyab. Putambag ragud puta kay mo man itong nadungog. Tambag na to na i-share na to sa uban to ba. Yan na. Kay balo ko kaning nay mga nakailan ako. Mingon musaway man gina. Da bitter ka kay wa kay uyab. Sige lang good. At least mutambag tog tinirong ba no. Sa mga naguyab-uyab diha pahalagahin yun ang gugma. Oy, kay God is love. Ang gugma good, ang source anang gugma ang Ginoo god. Ang pingin ninyo na ano, di mangita og lain, di magbinuang no. Di nyo dula-dulaan ba kay sagrado na. Tambag na ako way suko aya basta ginanapoy mangbasa na no. Labi na sa itong mga kailad no, tambag na nila, katong mga nakailan ako, hilig yung gumanambag ba no? Makita na tagkunsa usahay ka ng musok na mo kay debate. Kay, ina mo taghilas, manambag, burag na ay, uyab, mana ka listeners. Salamat Lini Omega, na taas na kong tambian no? Putlog na lang siguro na ako diri sumpayan na ako ni puhon o basa no, kay sa putong na giniuban na itong dagway sige tabi no, gawas lang sa mga solid listeners kay maminaw gyud na sila sa tong vlog bisag puol gud paminawon no? Pero maminaw sila kay tinuod man sila nga mga subscriber no, nga nagaatang sa itong mga drama nga i-upload sa pagbasa sa mga comment, mga pa-shoutout no. Tiwason lang ako ning kang Lini Omega kay daghan man ni siya comment no. Tiwason sa nang nako ka listeners no. May pasensahin pang nalalaman ni si Pamela Aguroy. Ngay excited no. Daghan bitaw pong murag gisapot aning Pamela no. May pasensahin pa no. Mauna no, pero usahay mga sa atong kinabuhi kay mga iba putag say no. Kay usahay maglibog sa atong desisyon ba murag di na ta kauna-una insakto no. Kasi magaralit ana. Karena kas mga kalibog problema di na kakaunaw nag-insakto. Ngita kag kalinaw ba kanang ways kasamo kana kay murag di jud kakaunaw nag-insakto lupi naggubot banha nga di kakaunaw nagsakto. Muna gampo ka ngay kag sayan ba unsay angayan akong buhato no. Labi na kining puno kas problema imong desisyon di na magtunong no. Dapat na adyoy kay kasumbungan nga naang kalinaw ba. Dili nang kasumbungan nimo nga imarites ka no. Isumbong ka kay aron maganjaan imong problema matiwasan mi naman kay imarites man ka no. Muna no. Sakto po ning gipduulang Pamela kay kuan ba Madre ba no. Na ang kalinaw ba nga makadesisyon sa unsa may angayan ni buhato no. Kay adto ni siya sa mga marites awan na. Tiwasan ginis Pamela. Tiwasan ni siya mirisi nimo ano bitong wag ka maminaw sa imong ginikanan no. Katuman jud kasi imong gusto. Yan no. Basulo no. Muna nga uban ma-discourage ana no. Ayaw i-discourage, i-encourage lang no. Sa usahay mapungot ka kay kahig ulo pero sige lang. I-encourage ya po nimo na nga kuano piliun na ng mga mayong tambag no. Kay makaayo man. Lini Omega ya po nga comment permi no skip ads ko sir kay layo akong cellphone naka earbuds ako permi mao gyud no. Say layo imong cellphone imong gibilin imong cellphone. No maong di nimo ma-skip kay imong gibilin imong cellphone. Salamat kay Lini Omega no. Makatabang yun yung imong pagdiri skip no sa ads. Uy nang hatag dahil Lini Omega dayo ko ano. Kanang super thanks, salamat kay Lini Omega no. Bigyan kita ayuda Sir John kay kapoy mag-edit ug upload hulat ko upload sa kun ako ang pasultiyon wala ko nagapura og marugaran na nimo. Salamat Lini Omega no. Pagpuhon akong lugaran no. Salamat kay no. Maikog ta mo balibad nimo kay imong ditang gitagaan no. Pero paano sa nako ganyan? Muhatag jud tayo ng damaha pohon kay hapit-hapit naman
Okay, wala ko ilang drama mahulbot, di hulboton ako ni. Kinaganan man akong pile ni. Kung ako'y pultihon daga kay kong pile ni. Gikan pas mga naging tuig ba, ako na lang hulboton kay labong nangita si Lina Omega, no? Salamat kay Lina Omega, no? Ug sa imong giyata nga supporting, salamat kayo. Nga nanluod na tag ka ng uban diha, mindset pilar ay pag forward ay mao lagi. Nanluod na gid ka tinuod. Bitaw usa sinungdan mga kalistenas kanang di sa ingon nga nang luod ko. Wala na ko magtag kay abi ninyo una sa tanan di sa dalim ning magtag-tag ta. Wala may gisulduhan sa taga Shopee ana. Wala may gisponsoran ba kay ang akong gilikayan mo ko tiyang ubang tao labi nag mga nakailan ako ba. Wa sila masayod ana yung vlog unsay kalakaran sa YouTube. Makakita gani mura taga endorse ga promote unsa ba magtuo na og gibayran ta sa kuan sa taga Shopee o Lazada yan na ang mahuna-huna labi na wa maswito muna aron paglikay nga di ko mahuna-hunaan og yan ana labi na mga kailan ako no di ko magtag no magkagwagong kog tag endorse ko wa ko gisulduhan ani no ja una-unaan tag dautan mag-advance, mag-isip, una-una nila, hayahay na si Kuan ron kay nag-promote na og Shopee, hayahay na kay nagkakuan naglasada. Nag-endorse na. Dili ko hayahay oy. So kabantay magani mo sa tong porma na nag-ambang na magani mi. Nahayahay kasi ako nahayahay, wagi ko mahayahay. Mana kung usa sinungdan nga wala ko magtag kay ang hunahuna lagi sa uban, advance mag-isip. Advance kay mag-isip ba mura bag mas sweeto pa nun sila ba. Mas sweeto pa sila sa imuha. So wayin yung daan ba kaning kuan aron may balo pud mo ba kay nay uban lagi kay advance mag-isip. Basta mo yung siya nakita nila mo ditso nagkanang hukom ngayon ana. Ayayahin na ba si kuan ron yun. Vlogger. Dili man ko vlogger nga sikat in town. Mauta nang di maulaw kung mag-vlog labi na og nasa mga mall, mga dikag tao kay dili ko sikat. Magsuway bitaw ko gabit-bit ko kanang katong nagpa-check up ra ko ba. Pa-check up ra ko kay nasakit ko niya. Ing trial ako og hapit og intro vlog ba. Nalabyan ko og nagsakay multika ba to. Pa-shout out dol. Bisag wa ko kay ila. Pagkangan nga nagdawid kay cellphone gatubang gatabi kan gatuon na sila ning sikat ninyo vlogger. Pa-shout out dol, pa-shout out. Diba? Maulaw ko na kalisinos ay di ko sikat. Mo na nga daw tong tanong nga ang uban ba dili sa magunahon na ba nga ingunahan na no. Mailhan man yun nagnahayahay ang tao kay kuan. Kana bang murag makita sa ninyo sa iyang porma, sa iyang kuan, kahimtang para ng mga vlogger ba nga ning sikat sila ba nakapatukod sila nindot nga balay nakapalit sila yuta nya gito kurang bagong balay nga may masakyan na ano sada na pareha ba nila buitapang ba klaro gyud kayo nga ni asinso ba nga na sikat man sila no sikat man sila na nakabuot nila ang ilang mga kuwas kinabuhi di ako kay wa man ko maswerte mo na ana muna wa mo asinso gyapon pobre gyapon makakaon ra okay na usahay mapasmuha permi jud mapasmuhan permi jud mapasmuhan ayan na dapit na og kuan kuan tas mga problema no yan ana listeners ba muna no may naot ko sa uban no labi nag mga kailan ako nga makatanaw sa akong vlog ayaw pud mo pagunon na og mag-unaw na mo nga nahayahay ko dili lambad ng ini kong listeners no mausahay kini nga di na ko ka-focus mo nang wa na koy upload kay lambad ang uwan na koy maglibog na ko ba na ko sa kalibog ng time mo ta nang makabantay mo malipay kung makadungkog simbahan makapil ko kalinaw akong problema sig na koy mga problema yun na mugaan mahatagan akong paglao madasig og balik no nga uy di man ko angay mo surrender sa mga problema no kay naam dang Ginoo muna dagan kog simbahan ug na koy problema nga duwa na koy laing kasumbungan gud ba mo koy barkada gud ka listeners koy barkada dili koy barkada man nara ko sa balay perme no akong kasulte kanunay akong mama yan na
tagsal ko mulaag. Di po gaganahan og tambay man, di ko ganahan maglaglaag na. Makita ninyo narakos balay karon na yan. Mo na siya ka listeners. No, kung ako lang nang gi-share ninyo no kay basig. Aron na po nga idea ba mao din na magdungdong na sa simbahan kay tungod din na kay ko ano. Wa siya kasumbungan sa mga problema, yan na no. Kung kasumbungan sa problema, Ginoo lang. Yan na. Kay mita man tong ari kay mo sumbong sa mga problema sa Ginoo gud kay una sa tanan dili kay marites ba no. Di ka ipanugilon no. Budong pug pare kay mangumpisal ko no, diyan matagan pug tambag. Bita man na sila kay naman na sealed of confession no, nga di sila pwede manabi no, yan na muna nga na ko budong sa mga kuan kasaligan no, yan na di ta nang tambay-tambay jay kuan kay lagi madungagan imong problema. Matiwasan imong problema imbis kay tambagan ka, matiwasan no? Naiuban dyan nga mo tambag ay tagay ra na mangil aron malibrig tagay. Di muna siya mga ka-listeners naman mindset na nimo no asa ka kuan ba komportable ba muna na kung i-share ninyo karon no nya sa sunod higayon mubasa na po ko sa comment ito na sa part 50 no sa naginapos akong tiwasog basa ni mga ka-listeners sa naginapos nga sumpay no kay taas na akong ang vlog mo to ka-listeners kay mag-intro vlog na bukuman ani sa kuan sa buwak nga salamin kay daghanan nang kita sumpay no kami nag-atang ato no ni munang humanan ni mag-into vlog ko para atong dramaha sa mga ka-listeners mo to ka-listeners thank you so much for watching or for listening amping mo kanunay mga ka-listeners God bless us all.